Then ako karon sa eskwelahan day, so diri ko magbunot day, then dili ako ang mubunot ani ako ang mga friendship diri sa school no kay para makaingon mo way daya so magbunot ta. Dali bunotan ninyo. Okay, bunot ha. So mo ni tanan ako 40 ka tawo ako ang napili katong sa ato ang pre-riban. So mo ni ang ako ang gipanglista diri og ako ang ipabunot sila ha para makabalo mo. So wala ni siya cut ha. So nara mo ni tanan ha, tanan diri lista og i-post na ko unya ang mga na napilian ako. So ako siya i-post unya. Sige, bunot lang. Kasi mo bunot ha. Tarong nga ha. Ayo i-cut ha. So magbunot mi. So mauna ni siya. Wala na siya cut. O mauna siya. Dali na. Abi, open. Lalaki man eh. Iya na kasaw yung ipakawuro. Gerald? Jelly? Ay, Jelly. Jelly is. Jelly and Geraldo? Isa, Jelly Ann? Jelly and. Jelly Ann Mabasa. Akido eh. Ay, pangalan Mabasa din. Mabasa na raw si Jelly Ann Mabasa. So siya nga to ang nakakuha. So wala to siya daya ha. Ugulay cut kay 1 minute na siya. So mo na siya ang nakabunot. Congratulations! Nara i-post na ko ni si Jenny Ann Mabasa. Jelly Ann Mabasa. Wala ko kabula na i-comment ang diri kung taga-asa ka ma'am. Maro to na ba yun?